Gisaysay ni Antonio Pigafetta ang magsusulat nga kauban ni Magellan nga sa Abril 14, 1521, adlaw kato nga Domingo, gibunyagan ang hari o ang reyna sa Cebu, uban sa mga 8 kagatusan nga malalaki, babae o mga bata. Iyang gihulagway nga ang unang gibunyagan sa buntag mao ang hari nga ginganlan og Carlos, ang pangalan sa hari sa Espanya nitong panahuma, uban sa kalim-an nga mga inilang lalaki. Kining maong hitabo gisaksihan ni Magellan og lain pang kapatan niyang mga kauban. Human sa paniudto, gibunyagan ang reyna nga gihatagan sa pangalan Juana, pangalan sa inahan sa hari sa mga katsila. Gihulagway ni Pigafetta nga samtang gihimo ang pagpangandam sa pagbunyag sa reyna ug kapatan ka mga babae dito sa gihimo nga plataporma, gipakita niya ang maanindot nga larawan sa mga birhen hinimo sa kahoy nga nagkugo sa iyang anak ug ang cross. Sa pagkakita niya niini, misamot ang iyang dakong tinguha nga magpabunyag. Mao to yang reyna gibunyagan. Uban kaniya gibunyagan usab ang iyang anak gingalag Caterina, ang reyna sa masawa si Isabela ug uban pa. Pagkahuman sa bunyag sa reyna, mato ni Pigafetta, nagpakiluoy siya nga mihangyo sa mga katsila nga ihatag kaniya ang hulagway sa gamayng bata nga hinimo sa kahoy nga maoy ihulip niya sa mga larawan sa Dios-Dios. Ug kini gihatag. Sa sunod ng mga adlaw, si Magellan nagpadayon pagpanudlo sa mga bag-ong binunyagan. Sa diha nga nagkakita sila ni Reyna Juana, si Magellan nidason sa gasa nga gihatag ang bata nga Jesus, ang Niño Jesus, ang imahe ni Señor Santo Niño. Si Magellan nisugyot usab nga kini maoy ipuli sa mga larawan sa Dios-Dios, kay kini maoy tigpahinumdum sa anak sa Dios. Ang reyna ni Saad niya kinibuhaton o ang imahin iyang panggaon. Kining maong imahin sa Santo Niño, anaa pa hangtod karon sa Basilica Minore sa Santo Niño, ubos sa pangama sa mga paring Agustino. Ug kini gipangga sa mga Cebuanon ug sa tibuok katawhang Pilipinhon nga matuuhon dinhi sa atong nasod ug gawas sa nasod. Tinud-anay, daghan kayong nagdebosyon sa Santo Niño. Ilabi na dinhi sa atong kapupudan. Ug kining atong pagtahod sa batang Jesus, dili lang binagsa nga pagsimba kun dili katiling banon gayon. Mao nga kita dinhi sa Pilipinas gitagaan og espesyal nga pagtugot sa Roma nga ikatulong Domingo sa Enero pagasaulugon nga pista sa Santo Niño. Gani ang mga Pilipino nga atoa sa ubang nasod magsaulog man nining maong panahona ubos usab sa pagtugot sa ilang obispo o kuraparoko. Ang Santo Niño gipangayo ni Reyna Juana ug kini gihatag niya. Adunay kaanindot nining maong bata nga gilarawan sa mong imahe nga nakapaagni sa pagpangayo sa mga unang Cebuanon nga nahimong mga Kristiyanos. Maanindot kini nga gipadayag sa Gosos ang kalantahon. Nakita ang mga deboto sa Santo Niño sa Cebu nasayon o naantigo sa pag-awit. Ang unang linya nini maong himno, bato balani sa gugma, sa karaang tao, balangga, the magnet of love. Love with the ancient man. Tinuod gayud nga kining maong balang bata. Nga gilarawan ining imahin nga hinimo sa kahoy, makaagni, makadani, kanato padulong sa Dios. Samag batubalani, magnet, nga may gahom sa pagdani sa puthaw ngadto kaniya, o ang karaang tao sukad sa pagkatao sa anak sa Dios. Labaw sa 2,000 ka tuig na nga milabay, o ang mga lumad sa Subo ni adtong Abril 1521, nadani niya, o bisan kita hangtod karon. Dili maihap ang matuuhon
nga niduol o nagsangpit uban sa kasing-kasing nga puno sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Niining bala ang bata, ang anak sa Dios. Ingon ini kalawom mga itong pagsimba sa Santo Niño. Kay siya ang anak sa Dios nga buhi, nga nagauban ka na to sa taas nga panahon, gani sukad gayud sa sinugdanan sa itong Pilipinhong kasaysayan sa pagtuo. Matag-usa ka na to, aduna gyud maasoy kung unsa nga atong relasyon sa Santo Niño. Mahinumdum ako sa bata pa ko, sa panahon nga wala pa ang hudyaka, ang festival, ang sayaw sa kadalanan, ang sinulog. Sa panahon nga ang musayaw niini, kadto pa lang mga edad-idaran nga mga babae, naninda og kandila, magwarawara ni atubangan sa basilika, samtang mapaubsanong magampo sa mga hangyo, sa mga debuto. Sa Sabado sa dili pang pista, hinumdum ko, musayog mata, aron makasakay sa first trip gikan sa lungsod sa Mualbual, aron inigabot sa Sugbo, makalinya aron paghawok sa Santo Niño. Inig kahapon, musaksi sa prosesyon nga inubanan sa daghang mga tao. Mao kini ang pipila lamang nga handumanan sa akong yanong debosyon sa Santo Niño. Daghan kaninyong mas lawom pagkasinatian, sukad sa inyong kabatanon hangtod karon, ug kini nakapalig-on sa pagtuo. Ingon niya na kasuod ang Santo Niño sa Sugbo kanato. Daghan na iyang titulo, mag-agad kasagaran sa mga pangalan sa dapit, diin daghan ang debosyon. O gihimo na siyang patron sa mga kapilya, lungsod o parokya. Doon na hinuoy uban, usahay masobrahan. Nga mura na lagmunika ang Santo Niño, ilis-ilisan o sinina, depende sa oso o gusto sa nagdebosyon. Ambot na ba kay Santo Niño nga nag-face mask o nag-face shield? Mayo unta, ang atong pagdebosyon sa imahen sa Diyos ng bata, makapasuod sa atong pag-ila kaniya nga si Kristo, nga anak sa Diyos nga natao, nagtudlo, nagantos, namatay o nabanhaw, aron kita maluwas. Hinaut unta ang atong pagtamod sa imahen sa Santo Niño, magdala ka nato sa mas halawom nga pagsimba ni Kristo, pagtuman sa sugo sa paghigugma, sa uban, isip o sa kakatawhan nga gihatagan sa gasa sa pagtuo nga nadawat sa bunyag. Manginaot kita nga ubos sa panalangin ni Senyor Santo Niño diha sa itong mga pangandam o pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa itong nasod, mapalawom pa ang atong pagsabot nining maong sakramento aron makapadayon kita sa unahan isip katawhan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo o malipayon nga makapaambit niini sa uban. Viva Pagsangyaw! Viva Senyor Santo Niño! Masipang Pagsangyaw Santo Niño!